Sige. Ano sa uboy? Sa uboy. Pangan sa tao. Adi. Dili. Tao, bagay. Di. Shop. Matawag ko bagay. Materialis. Dili. Tao. Oh. Lagi tao. Tao ha. Oh, lagi. Pwede sa tao. Pwede Pangan sa tao. Dili. Tao na, may pangan. Tao po na, may pangan. Sama na oy. Binawag naman ang inyo. Tama ba? Live na? Oh, like. Di. Hi guys. Video na, video. Isulti ka? Isulti ba? Video na. Video na lang. Ino ko gamay. Ino ko gamay ba? Ala gamay yung tao. Dili ka, mabasa rin ay. Pangan sa tao. Di, lagi. Ganiha, okay ko naman. Nakaroon di na. Nasa sa tao. Oh, sa tao rin na. Part sa tao. Oh, Pwede. Tao. Oh, lagi. Pangan sa tao. Di, lagi. Ulo sa manok. Wala sa manok. Dili. Depende, basta pangan sa tao. Pangan? Basta na sa Ay, sa babay. party. Parte, sama ba? parte sa lawas. Flow lang mga flow. Ha? Lawas sa tao. Abot lang. Pwede, pwede. Pwede. Oh. Tao ha. Pwede lagi. Part of the body. Aya. Ha? Kay kuwan man. Ha? Ah, sige, sige. Basta sakto gid pagkalito ka. Tao ha. Oh, lagi. Driver. Ah! 100. Kung saan nakabutang niya mo, siya. Ulo. Dili. I toss my knees. My shoulder, my head. Tagay, oy. Kamu na ang baso. Sige na, dugaya. Hay naman to. Makayat. Ikaw na pong tagay na ano? Sunda ba nga na, oy. Tao, bagay. Tao. Balik ko ba? Tao na, tao. Oh, lagi. Lawas sa tao. Oh, pwede. Anang ulo sa baboy. Dili. Tao. Sa mga gina, oy. Tiyan. Dili. Ulo, mata, ilong. Baba. Dili. Dila. Dili. Dila. Dili lagi. Dila. Pwede na dila. Pwede. Ngipon, ngipon. Di. Pwede na dila. Ilong. Dili. Sipon. Dili. Pwede na dila. Sipon. Dili lagi. Ubo. Wa. Laway. Ha? Pwede lawayan. Pwede lawayan. Utin. Utin. Uday. Dili. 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 Pwede lawayan? Utin. Uday. Pwede na to. Pwede na. Yung baga. Isin na sa Jason. Ha? Part sa body ha? Oh, lagi. Dunggan, buhok, Dili. ilong, Ito mga pronounce. Basta mo gid ang pagsulti Mata. ha, nakasumat niya ba? English na eh, Bisaya. Pwede na Bisaya. English, Bisaya. Bisaya. Oh, Mata, ilong, buhok, dili. kugmo. Dili. Katawa James. Seryoso na naman ko. Dili. Tutoy. Dili. Ako, gamay. Ha? Depende. Pwede Nada. sa tao. Depende sa tao. Dako. Pwede na gamay. Ha? Pwede na ako. Pwede gamay. Sa may na gamay. Ikaw. Wave. Pangan. Ha? Pangan. Lawas. Oh, lawas. Dira. Pangan sa tao. Dili. Kastilan. Hindi ka nagwala nito. Sud kayo. Pangan sa tao. Dili lagi. Lawas sa tao. Oh, pwede. Tinae. Pwede. Pwede na dila. Pwede na. Ha? Pwede na. Bito. Baga. Oh, dira si Wintaw. Sa 50 ka karon, sa gatos naman na. Naon na si Wintaw. Sud sa tinay. Oh, nasa tinaay. Pwede. Bito. Hindi lagi. Tay. Ha? Tay. Tubol. Lubot. Baga. Pwede na. Lubot. Wala oras. Lubot. Oy. Lubot ba? Patay oras ay. Naman. Lubot. Lubot. 5 minutos na. Dili. Lubot. Dili. Ano sa manak to? Batikon. 5 Atay. minutos ron ay. 5 minutos ha. Atay, batikon. Dili lagi. Sud sa tiyan? Wait. Dili. Ha? Dili. Gawa sa tiyan? Oh, Pusod. Dili.
buang eh. Yan ay. Okay, takay bay. Suda ba na, oy? Premyo! 200 ang premyo! 200 na! Karoon! Kumawan ako. Dapat mo, yun ha. Oh. Saan sa natin ito eh? Oy. Utang mo! 200 na yung premyo lang. Pitkap sa ko, di ko ka. Di ko kaunang nagtarong man, napitkap ko. Pressure ay na. So, chat yan? Dili. Gawas! Oh, lawas. Tiil! Dili. Tuhod! Dili. Pusod! Lutoy! Dili. Tabot! Dili. Papel! Bakit? Dili. Lawas sa tao! Oh, lagi. Pwede, pwede. Lawas sa tao ha! Oh, lagi. Muna tagalon diri. Oh. Ano na siyang kuha na? Pagsulti ba? Sino? Tao. Tao! 200 premyo, 200. Ngan sa tao? Dili, lagi. Part sa tao! Oh, Pwede, pwede. pwede. Buhok! Dili. Naibok. Puday, puday! Ano sa pag yun? Pwede, pwede kayo. May puday! Ilok! Ilok! Pwede na, pwede. Ilok! Pwede na. Bungot! Bungot! Naibok. Ay, bungot! Buhok. Naibok ko eh. Kilay! Ay, buhok! Naibok. Lubot! Ha? Lubot ah! Tutoy! Hapit. Tutoy! Hapit! Tuluyan, Buhok sa puday! Buhok sa puday! Hapit na yun. Ha? Hapit na. Buhok! Buhok na! Buhok! Ha? Naibok. Naibok. Ay, buhok! Oh. Ilong! Pwede na ilong. Pwede na. Nakibok ko. Ay, buhok! Dunggan! Mata! Eyebrow! Kilay! Manay, time up. English, Bisaya! English, Bisaya! Bisaya, Bisaya. Bisaya! Oh. Ito, imo 10 minutos ha. Di kayo kapon. sa tao. Hindi nga sa tao. Manangan sa tao. Tingnan. Oh, nga sa tao na eh. Di, lagi. Pasigaan sa tao na ha. Di, lagi. Fight na, fight. Fight sa tao. Lagi. Par sa tao. Oh. Lapalapa. Ha? Nay. Budots. Ha? Ay. Ilok. Aom. Di. Bungot. Di. Walay, walay. Nay, wala. Paskoy, paskoy. Ako pa naging ang kanta na. Ikaw naman ba? Ah, saan? Oh, wala.